Samahan, Sanak, sa Espiritu Santo. Amen. Dios among amahan, nagadangog kami kanimo sa among panginahanglan. Ngaimo kami panalipdan batok sa COVID-19 nga nakakutlo na ug mga kinabuhi ug nakatandog sa daghang katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon bahin sa kinaiya ug ugat hinungdan sa maong kagaw ug sa sangputanan sakit ug pagsumpo sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug salabutan sa mga batid sa panambal nga maalagaran nila ang mga masakiton ubag katapos ug kamabination. Ug alang usab sa mga ahensya sa panggamhanan o pribadong sektor nga makakaplag o tambal o solusyon niining maong epidemya. Nagaampo kami alang ni atong itakbuyan sa maong sakit, mahibalik unta gilayon kanila ang maayong panglawas. Ihatag kanamo ang grasya nga mapahigayon namo ang kaayuhan sa tanan o nga tabangan namo ang mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo niya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahapturan. Amen. Maria, magtatabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Santa Maria among Birhen sa Kuta, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aking pagbukas sa ating pagayon nga Priscando ng so, karon ka uban ako sa Bispo, ato ko na paminaon ang una kumahayag sa mga Bispo o dahil kay Father Darwin Posadas. Una sa tanan, akong pasalamat nga niya ka mo karon dinhi. Nalipay kayo ako nga ang akong invitasyon inyong gihatagan ug pagtagad. Usa kini ka maanindot nga panahon diin ang simbahan makahatag usab sa iya nga mga huna-huna labi na gayod kabagin sa mga panghitabo karon niining coronavirus disease. Hinautunta nga ako masabtan, hinautunta nga ang atong mga matuohon, ang tanang katawhan muhatag og panahon aron kining atong press conference mudangat gayod sa tanan nga katawhan sa Misamis Occidental og sa tanan diin kini muabot. Dinhi pud nako aniya si Father Darry Rosales sanglit siyaman ang media coordinator sa DOPIM, Dipolog, Uzamis, Pagadian, Iligan ug Marawi, og at the same time siya ang chief executive officer sa atong DXDD. Muna nga ang iyang presensya, ako pud nga gipangayo og salamat usab nga siya mianhi karon. Karon kun dona moy mga pangutana, mayo tingali nga kining inyong ipasupot aron ako pud kining matubag. Una sa tanan, ang mga misa gi-suspenso yun nato diha sa mga simbahan. Pero sa gihapon, ang mga kaparian nagahimo sa gitawag o private mass sini populo, ipasabot nga walay presensya sa katawhan. Pero kada adlaw ang mga kaparian gasaulog sa Santos nga misa aron ang mga intensyon sa atong mga katawhan labi na nining pandemic nga nahitabo karon madala gayon og maampuan. Ang bahin sa kining mga kalihukan, labi na gayon sa Palm Sunday,
o sa mga kining sa Holy Week, ang Vatican, ang Santo Papa, mipakanaog na o mga reglamento kung saon kini pagsaulog. Una, ang pagpanalangin sa mga lukay, buhaton kini, naagya po yung seremonyas, pero wala gyapon, dili gi auha gyapon nga, dili gyapon mo tambong diya sa simbahan. Unya, kung magpanalangin man ang pari o ang obispo, mutuyok, magmutuyok sa tibok nga siyudad, o kini panalanginan ang ilang mga palmas, ang ilang mga lukay. Nya ikaduha, kining panahon na usab sa paghugas sa tiil. Sa Huwebes Santo, doon naman tayo gitawag og washing of the feet. Ang washing of the feet, buhaton gihapon, pero gamay na lang, doon na nalay mga gamay na lang tingali nga representante na lang sa mga 12 ka-apostoles ang himuon ni ini. Nya giauhag usab nga muhugas man gani, pero dili na tingali na to makitaan nga muhalok na sa tiil ang pare o ang obispo nga maghimo ni ini. Tingali tulo na lang o upat ka mga murag mo represent sa 12 ka apostoles. Panahon sa Biyernes Santo, ang naagihapon ang gitawag og pagsaulog sa kining pag-ador sa cross, pero dili na sa usual nga pamaagi diin muhalok ang mga tao. Dili na pod i-gihangyo man nga sinipopulo gihapon, walay katauhan. Muna nga kung dunag yung gamay, muyukbo lang unya ang sa ang ato dinhi sa mga katauhan sa cross. Ang bahin sa kining pagbendita sa bag-ong tubig o bag-o nga kalayo, buhaton gihapon, pero walay presensya sa katauhan. Unya, human sa maong selebrasyon, ang pari o ang obispo mutuyok sa siyudad, magdala sa Blessed Sacrament, agi og panalangin sa tibuok nga siyudad. Lisod kini nga pagabuhaton, pero atong paningkamutan nga mapadayon gihapon ang atong pagsaulog sa mahal nga mga adlaw. Okay, kanunay mga masakiton, Monsenyor, dahil sa garas mga masakiton, dalawag na upali, nagunang na siya ay kanang close contact, and then observe man ka sa social distancing. So, may tinuod ka na ang imong gipangutana nga doon nag-yong gitawag o kanang close social distancing. Unya kun ang pari tawgo na sa kining gitawag o anointing of the sick mukumpisal, una sa tanan doon na tayo gitawag o general absolution lang, pero kung naagyon siya sa bungaw sa kamatayon, ang mandate sa pari maugyon nga iyang atuan paningkamutan niya nga iyang mahatagan sa last rites, mauman ka na ang iyang panaad. Unya, kung ang importante nga iyang nahimo ang iyang mga panaad o ang iyang pagkapari. Lisod nga buhaton, pero usa kini sa iyang nga gipanaad diya sa iyang pagdawat sa sakramento sa ordinasyon. Ang auhag sa Vatican mao nga kun pwede lang unta naa sila sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Unya mugawas ba sila do nalay pakita unya panalanginan lang. Gani gi ang Santo Papa minguman usab nga dili mugamit og holy water. Sato pa panalangin lang gihapon ang pagabuhaton sa pari, mutuyok siya tingali unsaon ang giauhag nga musakay siya og open nga kining sakyanan. Unya mulibot siya sa iyang parokya, unya iyang panalanginan, pero dili siya mogamit og holy water. So, dili siya maduol sa balay. Dili po siya maduol sa balay. Tungod lang sa isa balay, pero iyang tuyokon aron mahimo gyud niya ang iyang obligasyon isip pari nga manalangin sa bendita sa lukay. Wala po ay
Tingali amo ng hisgutan, tingali karon pa mang Abril 5 ang bendita sa lukay. Tingali amo ng hisgutan, pinamagtawag ko ni Monsignor Boy unsay pamaagi, pero ato yung hinumduman nga perme gyud ta nga mo-observe yan ang gitawag og social distancing. Kay aron dili gyud matakdan kita og matakbuyan ining gitawag og coronavirus disease. Salamat. Archbishop, dalay kaawag na kung ang kabisipo na tawag, Archbishop, sa tanan, nagkita sa mga katoliko, hindi katoliko, na mag-ampok sa amahan namo. Panaghiusa kini, ang ato nga gipangandoy mao yun nga dunay kalibutanon nga pangamuyo. Muna nga, dunay usa ka panawagan nga sa Marso 25, alas 7 sa kagabion, atong iampo ang amahan namo. Pero ako kining giubanan og hangyo nga kita mudagot pud sa kandila, unya atong iugsok atubangan sa atong panimalay o diya ba sa kadalanan aron pagpakita nga kita di ay mituo sa gahom sa pagampo. Unya wala kini magtanaw kung ikaw katoliko ba ang tanan, katoliko o dili katoliko, nga miila nga ang Ginoo mao ang source of healing, nga ang Ginoo mao ang maghatag og seguridad. Mao kini ang panawagan sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga nakadungog ug nakakita nato karon nga sa Marso 25 alas 7 sa gabi ang banay uban sa dinagkutan nilang kandila, tingali do nagapoy proper distancing, unya ilang ibutang ang ilang dinagkutan nga kandila diha atubangan silang balay ug labi na gayud kunaa sila diha sa kadalanan, iugsok nila ang nagsiga nga kandila aron ipakita sa tibuok kalibutan nga miduyog kita sa pag-ampo aron ang Ginoo maghatag kanato sa kaluwasan og mawala na gayud ang kining gitawag og coronavirus disease. Marso 25 alas 7 sa gabii, magdagkot og kandila, ibutang sa kadalanan aron makita sa tibuok kalibutan na kita di ay nag-ampo aron masumpo ang coronavirus. Ah, nasayop ko ato. Gani ningon man ko nga please correct my ang error nako kay kini Marso 25. Marso 25 alas 7 sa gabi. Oo, mauni nga hinaut unta nga kitang tanan regardless of our faith affiliation, kitang tanan magduyog atong iampo ang amahan namo, unya magdagkot kitang kandila kung komportable kamo nga dunay kandila, unya ato kining ibutang sa atubangan sa tung panimalay og nindot pud kayo unta kun anaa dinha sa kadalanan aron makita gayud sa tanan sa Ginoo og sa tibuok kalibutan nga kita di ay miduyog sa panawagan nga kita gayud magampo og ato gayud nga buhaton ang hiniusang pangamuyo aron mapuypuy ang Ginoo og kita mahatagan sa kaluwasan og mawala na gayud ang coronavirus disease. This is in line sa National Week of Prayer Declaration Duterte. Sapagkat fourth week of March declared as National Week of Prayer. Ang upat day ka, ang akong pagtuo last Sunday lang, fourth Sunday of March. Fourth Sunday of March. Oo. Pero oo, nindot pud ka na, pero ako good, wala lang nako kaganina sa akong text. Wala lang nako gamita ang panawagan. Actually, this is the call of the Holy Father, Pope Francis. Pero wala nako gamita ang panawagan ni Pope Francis tungod kay ako sayon nga doon na mangoy uban ng mga hutong sa mga pundok nga kanang anti-Pope. Muna ako, gusto lang nako nga ang tanan, regardless of faith affiliation, unya dili ta mo tan-aw kinsay mitawag, kita magkahiusa sa pag-ampo sa amahan namo, dinagkutan ng atong kandila nga kita mituo the power of prayer nga ang pag-ampo mo'y usa ka pamaagi aron masumpo ang coronavirus nga mitakboy karon sa tibuok kalibutan. Archbishop, nakik-coordinate ba sa uban ng mga sekta na nabot na ang
Hinaut unta nga sila ilang madunggan kini kay karon labi na kay tuig mampud karon sa ekomunismo. Hinaut unta nga madunggan kini mo na nga mitawag ko ni ining press conference aron kini mapaabot sa tanan nga mga tinuhuan, sa tanan nga mituo nga si Jesus mao ang manluluwas, sa tanan nga mituo nga dunay usa ka Dios nga ako kamo nga awhagon nga magampo kita kay aron dili nato hunahunaon kung unsa ang atong bulok sa pagtuo, ang ato lamang nga pangayoon nga ang Ginoo mao'y atong manluluwas, ang Ginoo mao'y maghatag kanato og kaluwasan og mao'y mulumpag og mo papas sa coronavirus disease. Doon naman tingali grasya kay ang Ginoo dili man gyud kita maka-limit sa grasya sa Ginoo. Pero nindot po to kayo nga total gyud ang ato nga pag-attender sa misa. Gani ako manghangyo nga kung dunay misa ug naa ka sa panimalay, imo pong hunahunaon nga ikaw gayud nagsimba ug maayo ang imong sinina, unya focus pug ka, dili pug ka maghunahuna sa mga duki-dukiron diha sa kusina o mga butang nga imong hunahunaon nga ikaw focus, unya ang imong atensyon naa gyud sa spiritual communion dinha sa Santos nga misa. Ah, una gyud sa tanan ang general absolution, duna gyud kini requirements nga paga sundon gahimo sa general absolution. Pero sa gihapon kung mawala na kining gitawag nga pagkuyanap sa coronavirus, mohimo gyud sila sa particular confession, moadto gyud sila sa pari, unya ilag yung buhaton ang kining penitensya nga ihatag sa pari. Unya kadto pong muhimo sa general absolution, kadtong tawo nga nakadawat niini, kinahanglan pod nga magampo siya, unya iya gyud nga hinulsulan ang iyang mga sala. Okay, Bishop, sa balaod sa simbahan si bisan kinsa nga makahimog motal nga sala dili basta-basta makapangalaman. Kun ugaling mapahigayon siya og general absolution wala pa magkumpisal, pwede ba mangalawat ang dunay motal nga sala? General absolution ang ihimo. Ang kini isip amahan dinis sa archdiocese sa Osamis, ako mutugot nga ang tao kinahanglan lang sinsiro sa iyang pagdawat sa general absolution, pero ang importante mao nga muhimo gyud siya og particular confession human niining pagkuyanap sa coronavirus disease. Kinahanglan gyud nga buduol siya sa arsobispo og sa mga tao og sa pari nga gitugutan nga mo absolve, mo pasaylo sa maong sala nga kining mortal sin. Sa ipaygayon nga pagbagko sa tubig kalayo kabahin sa seremonyas niya na mo ang bunyag sa dagpo nga pagabunyagan na apabagihan po nini ang bunyag confirmation. Ang Vatican mipagawas sa maong reglamento na agihapon ang seremonyas, ang pagabunyagan sa mga dagko na. Unya, ang importante lang mao ang social distancing. O ikaduha, kinahanglan yun nga limitado ang mo dala sa maong nga bunyaganan ang iyang papa ug mama ug usa ka kining godfather or maninoy o maninay. Sa tapatulo lang sila, dili gyud magdaghan, magdaso kay ato manggayod nga ipa-observe gihapon kining gitawag og social distancing. Usbon ko ha, ang pagsaulog sa bag-o nga kayo, sa bag-o nga tubig niya ng Sabado Santo, buhaton gihapon ugani
doon na gyapoy buhaton nga pagbunyag, apan limitado ang bunyagan o limitado ra upod ang muatender, kay ang papa o mama ra gyud ang kinanglan nga muatender o usa ka maninoy o maninoy o maninay. Unya maurag yun ka na ang gitugutan tungod kay mo-observe lang yapon kita sa proper distancing. Bishop, kung ugaling simba ko nga doon ay mahimong positive sa COVID-19, unya kinahanglan ng anointing of the sick, kung say, amin mo kung sa mga kapalitan na ito, ilabi na naging kinahanglan ng social distancing o peligro ang mga masakit. Tingali ang mahangyo, tingali ang pari nga muadto sa kining masakiton, nga magsulob siya sa gisulob usab sa mga doktor kining PP, unsa pa ning ngalan ana, PP, personal protective equipment, mo mangayo tingali mi sa kada simbahan tingali kun maka-provide ang atong mayor. Akong hangyoon si Mayor Ando Waminal nga labi na gyud sa cathedral, kun dunay kitay PPE nga mahatag dina sa cathedral aron kung doon na nagyoy muhangyo, ang pari dili man yun makabalibad. Kay usaman ka na sa iyang mandato, sa iyang pagdawat, sa iyang ordinasyon, nga siya gayon muhimo sa iyang gimbuhaton o labi na gayon sa anointing of the sick. Wala pa man gihatag sa kaya ang atugod nga nindot kay imong pangutana kanang munay usa nga wala gyud malagda diya sa canon law. Ang canon law may provide yun nga ang confession kining presensya gyud kanang atubangan gyud kanang sila yung duha. Pero nindot kayo na tingali ma-modify, tingali ma-amend, tingali ang atong canon law tungod nining panghitabo sa coronavirus. Salamat kayo, nindot kayo na, o kung namati man karon si Monsignor Boy na ron, ang atong canon lawyer din sa Archdiocese sa Osamis, o sa tanan nga mga canon lawyers sa mga tibuok nga dopim, nindot tingali na ng inyong hisgutan sa inyong panagtagbo. Kay hangtod karon wala pa'y gitawag o kining cellphone confession or long distance confession. Wala pa ka na gitugot. Wala gyapon kana gilagda sa canon law kay ang paghatag sa kining mga sakramento kinalan presensya man gyud, presensya gyud unya kining canon, kining maoro nato nga mamati sa mga radyo o kining nasa stream o sa bini kining live gitugot kana sa santo kining anointing o kining imong gisgutan ng mga sakramento nga through mga kining modern technology, wala gisgutan sa Santo Papa. Og nindot ka na tungod niini tingali maabli ang mga pangunahuna sa atong mga canon lawyers sa atong Santo Papa, og tingali himo tingali kini simbako kun dunay mga panghitabo na usab nga ingon niini. Okay ra na kayo kay gani doon naman tayo gitawag o sinipopulo nga pagsaulog sa Santos nga misa. Muna nga tingali ang mga prayer, ang mga panalangin, okay ra kayo diya sa radyo, diya sa mga cellphone o uban pa, pero ang paghatag o absolusyon
sa pinagi sa cellphone o sa long distance, wala pa gyud ka na gilagda sa canon law. Nindot nga pangutana, ako naman ang gisulti. Ako na nagisulti nga ato usa nga likayan ang paghikap sa mga santos. Gani ang Catholic Bishops Conference excuse. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines mi pagawas man yan ang maong reglamento usab nga amo usab nga gipakuyanap sa tibuok nga matuohon. Dili sa gyud nato karon hikapon ato sang likayan gyud tungod kay kini alang man pud sa atong kaayuhan. Kinanglan gyud nga mutuman kita sa mga reglamento aron dili kita matakbuyan sa maong sakit nga gitawag og coronavirus disease. Dili ta mohikap sa mga santos, gani sa kun ang gikaingon nga karong Biyernes Santo wala na may panghalok sa krus. Gani giauhag man nga buhaton lang kini karong September 14 kay maumang kana ang piyesta sa kadaugan sa krus. Ang tingali doon nagyapon ang City Palabras, pero depende lang kana kay wala man tingali mga on-air lang tingali, ang DXDD tingali, is it mao ang kining religious Catholic station, tingali, naatingali din ha, buhaton ang mga City Palabras. Munang akong awhagon, si Father Daryl o si Mr. Wendell Talibong, tungod kay sila mangayon ang namuno din ha sa DXDD, tingali, ila tingaling planuhon ang City Palabras o kini ilang i-broadcast unya sa Biyernes Santo, magsugod sa alas 12 hangtod pas alas 3. Katong akong gisgutan na nga inig Sabado Santo doon na ang panalangin sa tubig ug kayo unya inigumani ni ana mugawas ang pari ug mutuyok gihapon siya sa tibuok nga dakbayan unya mauna kato ang ritual sa inkwentro kon sugat mauna kana ang gihauhag sa Santo Papa nga mugawas ang pari unya daw magdala sa Blessed Sacrament o daw mauna ka na ang kining seremonyas sa sugat. Ako di ay nagpadala po nining maong kining reglamento pinasikad sa Santo Papa o ako nga ipadala kini ipatuman ihatag ang maong sulat sa tibuok ng mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Munang akong hangyo sa atong mga guards, sa atong din ang mga policemen, labi na gayod sa gango, nga si Julian Suarez ang akong gitahasan nga mudala. Gikan dinhi sa Osamis, mulibot siya hangtod sa Concepcion, hangtod sa Dunbic, o ginaot unta, Mayor Ando, nga ato gapon siyang pasudlon dinhi sa Osamis. Julian Suarez ang magdala ni ining kining seremonyas nga pagabuhaton sa Semana Santa. Aron akong direktiba, aron ilang masunod, unsaon ang paghimo sa Semana Santa, sini populo, ipasabot nga walay katawhan, ug unsay buhato nila, aron mapahigayon gihapon ang Semana Santa. Ang Julian Suarez, o sana mo ka, driver sa Archdiocese sa Osamis, dinhi sa Archbishop's House, pangyuan ang tingali ang iyang ID, og siya ang dunay gitahasan nako nga mudala ni ining papel nga naghanay unsaon pagsaulog sa ato nga Semana Santa nga walay presensya sa mga katawhan. Parokya na mapitan ng mga
una sa tanan, ako muingon gayod nga ang sibahan wala gayod mutalikod, gayod mukagiw. Ang simbahan sa kanunay mialagad sa katawhan. Among gipaningkamutan ang amo nga role labi na gayod sa pag-ampo. Pero tungod kay ang tao dili man lang spiritual, kun dili naaman po'y lawas, kinanglan po nga atong busgon ang tao dina sa pagkaon. Muna nga ang ato nga istasyon, ang DXDD, pinanguluhan ni Father Darrell Rosales o sa tanan nga mga nagnaa sa DXDD, nipahigayon sila sa Operation Tabang. O kini, gihimo nila ni adto pang Pizza 18, ni adtong Marso 18. O daghan ang mitabang, mga kaparian usab nga mihatag sa ila nga kontribusyon. Gani usab ang San Lorenzo Parish nga gipanguluhan sa tungkura paroko ni Father Marvin Osminya, mihimo usab sa iyang private nga pagkapari, siya usab mihatag sa tong mga sikat-sikat drivers. Pero sultian ko kamo nga ang simbahan dunag yoy paningkamot nga mahatagan o pagkaon ang ato nga mga ginatawag o no work no pay o kanang mga naa mga tindera tingali sa unsa pa na dinha unya naningkamot kita. Pero ang problema gud sa pagpanghatag na sa operation bang sa DXDD, wala man ma-observe ang proper distancing. O musa akong gitawagan si Brother Daryl nga ihunong usa kay tungod kay makasukaan kita sa ato nga mayor. Mutambayayong yun kita sa mayor, mutambayayong pun kita sa panawagan sa proper distancing. Ang nasugyot karon ni Mr. Niptali, ang usa sa mga atong announcer sa DXDD mao, nga buhaton ang paghatag tingali napulo sa buntag o napulo sa hapon, unya pangayoon lang sa presidente sa sikad-sikad ang mga ang iyang mga tao nga sakop ni ana. So muna ang suggestion ni Mr. Niptali o well taken tingali tungod kay maayo ang suggestion nga napulo lang sa buntag o napulo sa hapon, unya dinhat kuno sa dina sa ubos sa DXDD ilang ihulog ang pangalan pinaagi sa presidente sa maong sikat-sikat organization. Hinautunta nga kinsa pagkadtong nagplano nga mutabang nining gitawag og Operation Tabang sa DXDD, pero sayod ako nga duna na kitay kining ikahatag pero kulang paghihapon. Wala pa ko kay balo tingali ang mo-determine ni ana mo man tingali ang kining DOH. Wala pud ko kay balo tingali katong mga kaparian, wala man mulakaw ang inyo ramang arsobispo mo ipirming mulakaw. Muna nga ako ni aragyud ko sa balay gikan ni adtong Pizza 19 hangtod karon ni aragyud ko nag-serve quarantine ko dinhi sa Archbishop's House. Wala ko'y virtual conference. Pero from time to time, managanin-ganina, nanawag ko sa kadaghanan ng mga kaparian, gikan sa pangdalaga, natawagan po nako ang kining Kalamba, natawagan nako ang Plaridel, ang kadaghanan sa mga kaparian sa Lupisayna, ako yung tawagon kay akong pangumustahon. Isip amahan sa Archdiocese sa Osamis, ako yun nga moral obligation ang pagpangutana kung kumusta sila. Gani, ako man po nga tungod kay wala ako makakontak ni sa pari sa Makalibre Alto, kay usas ka na ka sa kalisod, lisod nga parokya sa tibuok nga Archdiocese, akong gipangutana ang kung doon na pa ba siya makaon, unya gitubag ko ni Father Marvin nga iya daw gipatagaan o kining canned goods aron dunay makaon si Father Danny o si Father Banit Kanyete pod
mihatag og igo nga salapi aron magamit ni Father Danny Rodani Rodinas. Bishop, buno ba'y specific instruction sa matag parokya in relation to asking donations gikan sa mga tawo nga nasa parokya? O wala pa ko makahimo ni ana, pero ang ako yun nga gihatag nga kining direktiba mao nga mutabang yun, labi na yun kung bugas ako sa yun nga kadaghanan sa tong mga kaparian nga naasa dagko nga mga parokya, dunagod sila mga bugas. Mauna nga, kung dunay mo doon, kinanglan yun nga tabangan tungod kay niya kita karon nining gitawag og kalamidad tungod sa kining enhanced community quarantine. Mauna nga, kung dunay mo doon, dil ang ato yun nga kasing-kasing mo tukmod yun nato paghatag og bugas. Og wala tay lain nga ikahatag, kun do na pa unan yun na og sardinas og mga noodles. Ako nang gi sa una nako nga mga direktiba, ako na kanang gisulti nga tungod kay sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nga una sa tanan, walay kasal tungod kay dina sa kasal magduol man gyud. Ikaduha, walay bunyag nga pagabuhaton. Unya ang duna may mamatay, akong gisulti sa ako nga Facebook nga ang pagpanalangin sa patay ana lang sa baba sa simbahan og gamay ra pod ang mudala sa kining lungon aron gyud dunay gitawag og proper distancing. Mauna ka na ang akong giuna pagyod, mga pizza 18 tingali na o 17, mga Marso 17 na nako nga gi-text sa tanan nga mga kaparian. Duna may mga pending schedule. Duna mga schedule na ito. Nasunod sila sa pwedeng COVID enhanced quarantine, community quarantine, general quarantine. Wala na na yun ang kasal o ang bunyag tungod na ito. Ang una sa tanan... Ang ako lagi masulti mao nga ang akong mga confirmations sa mga parokya panalita ron sa panaon mga pizza Marso 21 unya pizza 22 sa Marso wala kana may kayon unya ang misa time niadtong pizza 20 gi-cancel usab kana unya ang mga graduation sa Archdiocesan Commission on Education sa 14 ka mga eskwelahan sa Archdiocese of Osamis gi-cancel usab. Pero ang akong awhag labi na gayon sa kun do na gyud mag-graduation tingali buhaton kini human mga Mayo ba o Hunyo ba kay labi na gyud sa Kalamba sa Sacred Heart College Incorporated nga mag-graduates nga mga colleges sa college importante gyud kayo nga makita sila nga midawat sa ilang diploma. Pero ang akong awhag ni Dr. Rose Lantaka, ang atong dean dina sa Sacred Heart College sa Kalamba, nga atong buhaton ang graduation tingali ngadto na sa Hunyo ba nining tuig sa 2020. Bishop, kita na ay mo pista karon gi ang ako gapon nga mandamin nga cancel ang mga misa sa mga barangay, sa mga kapilya o ang piyesta cancel usab. Muna nga naluoy kay ko kay daghan na ba ang piyesta sa Mayo kung mo extend pa kini kay maumay mandamiento kinalan mo tambayayong kita o mo appeal kita sa awhag sa ato nga lokal o nasyonal nga pangagamhanan muna nga makancel tingali yun ang mga piyesta. Ay nindot kaayo. Salamat kaayo sa ni share diadto tungod kay immediately gagahapon sa mga alas 10 sa buntag na release dayon ang maong vouchers sa mga senior high school. Salamat sa tanan nga mi share labi na gayod ang panawagan nga ila nga kini gipadala usab nila ngadto ni Senator Pacquiao, Senator Bongo, Senator Big Zubiri,
Senator, sa tanan ng mga senador, muna nga, nindot yun kaayo ang inyong pagtabang, ang inyong gihimo nga mishare. Wala pa ko makagawas sa akong Facebook, akong pasalamat, ngadto ni Secretary Briones, tungod kay miak dayon siya sa panawagan aron mahatagan o sweldo ang ato nga mga teachers sa Catholic schools din sa Misamis Occidental. Doon na din usa nga Catholic school nga wala pa mahatagan sa ilang voucher sa senior high school, mao ang kining sa Sapang Dalaga, ang Holy Rosary School of Sapang Dalaga. Inautunta nga makadungog usab ni ini si Secretary Briones, pero in general ang 13 ka eskwelahan nahatagan na, pero usa lang tingali dunay sayop, tingali dunay tingali mga kakulian. Pero salamat yun kayo, Secretary Briones. You act immediately, and for that I am grateful, and thank you also to all who shared these messages, this message to the concerned individuals. Millions na. Tingali kada eskwelahan man na. Kada eskwelahan, pananglitan ron dito sa Plaridel, dito sa Bato, diri sa Kalamba, diri sa Balyangaw, diri sa Lupisayna, diri sa Sinakaban, diri sa Tudela, diri sa Clarin, diri sa kining Bonifacio, dinhi sa Tanggob. Mao ni atong mga eskwelahan. Daghan tag mga eskwelahan unya immediately. Thank you very much, Secretary Briones. Salamat po sa atong mga senador aron ang ato nga kining kada bang mga tao bitaw nga mo pirmi lang mo criticize, unya dili mo pasalamat kay luoy pud kayo ang atong mga senador, ang atong mga secretary nga mihimo silang gibuhaton, pero ang atong ipatigbabaw mao lang gyud ang pagyawyaw o pagcriticize silang nahimo. Unya salamat kaayo sa tanan, labi na gyud si Secretary of Education, Secretary Briones, o sa tanan nga mga media men o sa mga katawhan nga mipadala sa mensahe ngadto sa hingtungdan. Bishop, sa reaction niyo sa mga komentaryo sa itong modernist group na ang CBCP o mga kumispuhan na hadlo nininang karong ipigayon nga demonic plague, o niya lakip na ang pagpangalawat nga ang kalawat kung ituruan kuno mo man ang tinuod nga lawas kung sa kong Ginoo muhalin sa mga masakiton. Una sa tanan, ako yung giawhag si Mr. Wendell Talibong nga muhimo nining gitawag o pag-exorcise sa exorcism, labi na gayod kung pwede mahimo sa tibuok nga dakbayan sa Usamis. Unya ako po nga giawhag si Father Darryl Rosales nga iyang iampo yang buhaton ang kining gitawag o exorcism diha sa istasyon. Unya bahin sa pangalawat kining mo tuman o sa lang tingali kita sa reglamento nga gipagawas sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga kini buhaton o dawaton pinaagi sa kamot. Wala gyud ta ako mituo nga kining ang Ginoo mao gyud ang manluluwas, pero kanang tingali pud general observe, tingali sa general nga katawhan, ato usa nga ipinagi sa pagdawat niini sa atong kamot. Unya akong usbon, akong gihatagan og mandato si Mr. Wendell Talibong nga muhimo sa kining gitawag og pag-exorcise sa tibuok nga siyudad sa dakbayan sa Usamis aron mawagtang ang dautan, labi na gayud ang coronavirus. Unya ako pong awhagon gayud nga ang pamilya magampo sa ako nang gikaingon nining gitawag og kining Horacio Imperata nga ilang iampo sa dili pa maniudto. Unya human sa pa unya sa paniudto ilang iampo ang Angelos. Unya ikaduha pod sa alas 3 ilang iampo ang Divine Mercy. Unya kun duna bagyo panahon ang mga matuohon ang pamilya mohimo gayod sa pangamuyo og magampo sa Santos nga Rosario. Sama sa gisulti sa atong mga katigulangan, ang Santos nga Rosario
daw usa ka martilyo nga mudukdok sa ulo ni Satanas og daw asido nga gisablig sa lawas og mupalayo gayod si Satanas. Muna nga ako gyung hangyoon kining panghitabo tingali usa tingali kini kapamaagi usab aron ang banay magkahiusa, aron ang banay magampo. Dunay panimalay, dunay banay nga mingon, Bishop, karon lang yun mi, nagkadungan og pagkaon. Unya karon lang pud mi, nakaampo gayod isip usa ka banay. Ang panghitabo usa di ay ka kining opportunity, grace-filled opportunity for families to come together and pray together, because tingali ang ato nga Ginoo gusto nga banay magkahiusa. O kinipong panahuna, maupod ang panahon din ang Mother Earth nakatagamtam ni itawag o healing tungod kay wala man karoy kining carbon dioxide nga gipagawas nga sa mga paktorya nga makadaot kaniya. Daotan nga panghitabo apan panalangin sa uban tungod kay God writes straight in a crooked line. Ang ako rong hangyo mao nga kun dunay mo donate para sa Operation Tabang, adto nila ihatag ni Father Darrell Rosales tungod kay ato man kining ipahigayon diha sa DXDD. Ako ding auhag pud sa mga kaparian ang parokya ni Father Ondo Roma mihatag na usab og gas para sa Operation Tabang. Every kining kada panahon nga anaa ang gitawag o krisis, doon na puntay kining panagtubag sa maong krisis. Unya, tungod kay krisis man kita, gihimo ni nato aron mapatigayon lang gihapon ang ato nga espiritual nga ginbuhaton. Sanglit, ginadili man gayod ang kining kay mahadlok man kita, na nga ang atong pagtuo maura gayod ang mupahigayon ni ini. Kung salingkapaw o dili gyud law ang imong pagtuo, dili gyud mahitabo ang imo nga gihunahuna. Pero kung ikaw dunay law nga pagtuo, kini mahitabo gyud kanimo. Tungod kay ang pagtuo mauman ang muhatag kanato og kusog og maumay mulaom sa ato nga pagila nga ang Ginoo mao di ang tuburan sa tanan. It is faith that will strengthen us. It is faith that will convince us nga mauday kini ang pamaagi aron kita mahatagan o ligon nga pagtuo. Salamat. Una sa tanan, ako, pasalamat yun ako sa tanan ng mga media men nga niya karon din hi. Akong pasalamat sa ato nga pare, Father Darrell Rosales, ang DOPIM social media coordinator sa tibuok nga probinsya sa Ecclesiastical Province of the Metropolitan Archdiocese of Ozamiz nga mao ang Dipolog Ozamiz Pagadian Unya, sa ako nang gikaingon, padayon kita sa pag-ampo isip usa ka banay. Unya, padayon gyud kita sa pag-ampo sa Orasyo Imperata. Unya,
padayon kita sa pag-ampo tininood ang atong pangamuyo. Ang pag-ampo mo'y makapukan sa mga daotan, ang pag-ampo mo'y makapuril sa mga daotan. Mauna nga, ako yun nga auhagon ka mo nga sa Marso 25, alas 7 sa gabi, kita magunahuna kung katoliko ka ba o ang tinuhuan mao ba kini. Ang pangayo nako mao nga isip kita usa ka probinsya, usa ka nasod, usa ka katawhan, maghiusa kita sa pag-ampo sa mahanamo o magdagkot kitang kandila o ato nga ipakita nga kita nagkahiusa aron kining gitawag o coronavirus disease mawagtang na gayon. Ako gayon nga gipangayo labi na gayon sa mga batan-on, palihog, muduol kita o mutuman kita sa reglamento nga gipakanaog sa ato nga lokal nga gobyerno. Akong madunggan usahay nga nagapoy madakpan nga mga batan-on tungod kay milapas sa curfew. Mo palihog, let us cooperate with our local government leaders kay ang ilang gihimo para gayon sa kaayuhan sa tanan nga katawhan. Kung aduna kita'y panaghiusa, ang Ginoo malipay o magapanalangin gayon ka natong tanan. O sa dili pa nato, takopon kining maong press conference, akong hangyoon si Father Darrell Rosales nga muhimo sa katapusang pag-ampo nga gihimo sa Santo Papa si Pope Francis. Ako po nga akong hangyoon si Father Rosales, Father Darrell Rosales nga iyang basahon usab ang akong panawagan sa Marso 25 nga katuyuan. Okay, palihog. Archdiocesan Chancery, Marso 24, 2020, panawagan nga magkahiusa sa pag-ampo ni Arsobispo Martin S. Humoa Didi sa Usamis. Ang pag-ampo mao ang labing maayong hinag-iban nga mubuntog sa novel coronavirus. Pag-ampo ang makagunod niining maong sakit. Maghiusa kita pag-ampo isip usa ka katawhan sa Dios ug magdungan kita sa pag-ampo sa Amahan namo karong Marso 25, 2020 sa alas 7 sa gabi. Kining maong hangyo nga magkahiusa sa pag-ampo dili lamang alang sa mga Katoliko kundili alang sa tanang mga Kristiyanos, IFI, UCCP, SDA, kahugpungan sa mga evangelical ug sa tanang mga Kristohanong pundok. Ato usa nga ihiplig ang atong pagkabahin-bahin tungod sa tinuuhan ug maghiusa sa pag-ampo isip usa ka nasod sa Amahan namo karong Marso 25, 2020 sa oras alas 7 sa gabi. Alang sa mga Katoliko sa Misamis Occidental ug sa tanang mga matuuhon sa nagkadaiyang relihiyon, kung dili hasol kaninyo, ako hangyoon kamo sa pagdagkot ug mga kandila gawas sa atong mga panimalay o diha sa kadalanan sa alas 7 sa gabi karong Marso 25, 2020, dungan sa atong hiniusang pag-ampo sa Amahan namo, ang nasod nga nagkahiusa sa pag-ampo maoy ligong magpadayag nga ang Dios lamang ang bugtong mag-aalim o nga siya lamang ang atong kasiguruhan o kaluwasan. Pinirmahan Arsobispo Martin S. Humuad Didi, Arsobispo sa Archdiocese sa Usamis. Salamat, Father Daryl. Karon ako ang iyon si Father Daryl nga uhimo sa closing prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. O Maria, ikaw nagbanwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, kaayuhan sa masakiton,
Sa tiilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw kaluwasan sa tanang katawhan, Romanhon, Pilipinhon, Misamisnon, nasayod unsay among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw muhatag aron sama sa imong gihimo dito sa kasal sa Kana sa Galilea. Kalipay ug kumbira mubalik nining yugto sa pagsulay. Tabangi kami inahan sa Dios nung gugma nga kami mupahiuyon sa kabubuton sa amahan ug musanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipasan sa among mga kasakit, humibati sa among kasubo, aron kami dalhon pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Nagadangup kami ubos sa imong panalipod o balaang inahan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang among mga pangaliupo. Kami nga karon gisulayan ug luwasa kami sa matag katalagman o mahimayaon ug bulahang birhen. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. Snacks sa food.